Doon na dyan mga Marta, o doon na po yung mga Maria sa atong katilingbanong pagtuo. Nagdepende kini mga igsoon kung unsa atong personalidad nining dapita. Kay karong adlaw, memorial paghanduman kang Santa Marta. O atong gipunting ang ato ebanghelyo karong adlaw sa pagkatao ni Santa Marta. Muna nga dinhi sa nanimba kinsa man nato ang pagka-Marta o pagka-Maria. Si Santa Marta, mga igsoon, dali ra kay ni siya sa kahimtang sa paglihok dayon sa kanunay. Dili susama sa iyang igsoon nga si Maria kinsa nipili nga magpakahilom, no? O nara siya sa luyo, sa background, no? Apan kini si Santa Marta, sa gayon nga nakadungog siya nga dali abot si Jesus sa ilang panimalay, dili maglangan si Santa Marta paghimamat kang Jesus, o dili siya makapugong sa iyang kaugalingon nga magpaabot sulod sa ilang panimalay. Mga igsoon ni Kristo, pila ka kanato susama kang Santa Marta. Kay diha sa to kasinatian sa to pagtuo, ato mapadayag ang atong pagtuo pinagi man sa buhat o sa lihok kaysa pagpamalandong. Bisan tuod mga igsoon sa Jesus, nagsulti nga si Maria nakapabor sa mas maayo nga bahin sa diha nga si Maria nagyampungad kang Jesus ug naminaw kaniya, samtang si Santa Marta busy kaayo sa mga buluhaton sa iyang pag-abi-abi kang Jesus. Apan baya mga igsoon, importante kaayo ang papel ni Santa Marta. Importante kaayo kamong mga Marta o kitang mga Marta sa atong kadalimbanong pagtuo. Kay ang mga Marta sa itong panahon, sama ni Santa Marta, maumangyod ang muuna, paglihok, pagbuhat, kung gikinahanglan diha-diha dayon. No? Kanabitang ingon nga karon dayon, no? Lihok dayon. No? Gikinahanglan man ang panginahanglan sa pagpamalandong sa dili pa magbuhat, apan nakahimo na si Santa Marta sa katunga, no? Sa kinabuhing espirituhanon. Nakahimo na kita sa katunga sa kinabuhing espirituhanon. Ang gikinahanglan kini bitaw ng mga tao, no? Mga workaholic nga di mahimutang kundi ang wa diha sa natad sa pagtrabaho nga lihok dayon, ugma dayon, wad-wad dayon. Ang ato lang yung gikinahanglan mao ni ang pagkat-on sa pagpaminaw, pagpamalandong sa mga pulong sa Dios. Kay maoro pa ni ang kakulangan nato kasagaran, no? Nga ang pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. Mao na mga igsoon, importante jud kaayo nga dili lang kita kutob sa pagbasa sa mga pulong sa Dios, apan gikinahanglan kini ang pagtidlom niini kung unsa ang mensahe, ang kamatuoran, ang isulti ni Jesus kanato matag adlaw, aron kita matultulan, magiyahan sa iyang ipabuhat kanato matag adlaw. Hinaot paunta. Amen.
Manindo.